Problema sa supply sa tubig na sinati sa Bohol-Panglao International Airport. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nunod kini sa kapakya sa tig-deliver og tubig sa paghatod sa supply, matod sa tagdumala sa tugpahanan nga maka-accommodate og 2 million pasahero matag tuig. Sa miaging buwan pa nila na sinati ang problema nga gireklamo na sa mga pasahero. Aron temporaryong masolusyonan kini, nagbutang og water tanker sa airport ug mano-mano ang pagbubo og tubig sa mga inidoro. Tungod sa daotang epekto niini sa imahe sa Bohol nga usa ka tourist destination, may patawag og emergency meeting ang provincial government kauban ang Civil Aviation Authority of the Philippines ug sa water supplier. Atong gipangitaan gyud og immediate solution kay urgent kay ni siya nga sitwasyon kay di sad ako mismo personally og even the kaap nga akong gi-represent dili gusto nga ingon ani nga sitwasyon nga makita nato sa Facebook nga bali-bali atong gibutang. Isip solusyon, mag-provide og duha ka water tanker ang Bohol Water Utilities Incorporated. Ang tubig i-connect sa pump house sa tugpahanan. We are making arrangements for the provincial government to find ways to solve it, while CAAP is also finding a more permanent solution to the problem. So ang atong gusto na nga immediately. Ubani clans gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.